Sa lungsod sa Can-avid sa Eastern Visayas, ni ining Christmas season, nagkidlap-kidlap ang palibot sa paboritong suruyanan sa mga bata nga mao ang compound sa Can-avid National High School. Sa unang higayon, gidayan-dayanan og maanindot ug mabulukong disenyo ang palibot niini. Samtang makita usab ang nagkidlap-kidlap nga mga suga nga gipasiga sa miaging adlaw. Matod ni Rosana Katuday, school principal sa Can-avid National High School nga ang maong disenyo gibuhat alang sa ilang pagpahigayon sa labing una nga kompetisyon subay sa Adopt a Tree program sa tungaan. Tumong niini ang paghatag og kasayuran sa publiko kabahin sa pag-amping sa kalikupan, pinaagi sa pagpadayag sa diwa sa Pasko. Mga recyclable materials ang gigamit nilang dayan-dayan aron mamahimong mapadayag ang kaimportante sa buhi nga mga kahoy. Matag kahoy, unom ka mga tinunan sa grade 7 hangtod sa grade 12 ang nagdayan-dayan ni ini. Ang mudaog makadawat sa ganti nga 10,000 pesos samtang 5,000 pesos usab ang madawat isip consolation prize. Mulungtad ang kompetisyon hangtod sa Enero 6, tuig 2025.